Nara akong mga ingredients. Kalata kay gidali-dali. Gulay laoy. Ay laoy, ginisang gulay. Ay, timpla na yan siya. Tinimplahan ko na yan siya, guys. Mayroon na yan. Luto na yan siya sa side. Ang aking beef stick. Okay. Luto ng akong beef steak, guys. Beef steak Bisaya. Ang akong golang Bisaya. Luto na rin. Luto na siya, guys.